Welcome sa ato ang programa sa TV Apologia gibsigdan sa Lay Catholic Apologists International na kini ning ubos nga lagad ug isud pagtuong Katoliko Sir RJ Seno. Ako temporaryong makig-uban kaninyo. Di temporaryo di ay. May temporaryo lagi kay pinaraman ka minutos. Niining maong panahon naghimo tag live streaming unya pagkahuman ubanin ko ninyo sa pipila ka mga higayon ug panahon aron na makahimo kita makaisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. Nana si kuan ato ang tawag ining migo nga nitoy o toy. Pero ang ato ang kuan toy ha, di kita magdugay ron toy kay naami activity dire sa amo ang compound toy. At least makaisgot-isgot tayo bisag mga ginagmayng butang toy nya. Sabot atoy ha kanang pag ang himuon nato is mo istorya ka minaw po nya mo kuan ka mo tubag ko minaw po ka ha. Para man kasinabot ta ba? Okay? So isend nako na ang atong higala nga members sa Iglesang King Kong. So ato aning kuanon kay para at least madunggan po nato ang ila hapon nga side dili ta one-sided nga mga Katoliko. Ya unta pod kini po natong higala nga membro sa Iglesia ni King Kong. Mukuan po unta ni sila mo maminaw po unta kay para at least makakat-on sila. Pahalag di sila mo tuo basta at least nakakat-on sila. Di ba? Okay. So ato anang paaboton nga mosulod ang atong higala nga member sa Iglesia ni King Kong. So kutob lang ko og 45 minutes na ato ang pag-program karon kay lagi na may nalagi activity din sa ato ang tawag anang sa mga panimalay. Okay. So, thank you kayo sa mga nagasubaybay sa ato ang gitawag og programa. Thank you. Salamat gid kaayo. Unya pagkahuman ayaw ka mo kalimot sa pag-like, share and follow sa ato ang Facebook page, The Lay Catholic Apologists International o sa ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apologists International Official o ang RJ Sandro Second TV sa inyong pag-subscribe. Thank you kaayo. Okay, so naana. So sabot ha. Dira, bisig moingon na pud kanako nga putlon ta ka kay mukuhan ko. Putlon ta ka kung di ka maminaw. Okay. So at welcome hello. sa higala nga hello, gabi. Member sa King Kong. Maayong gabi. Ikaw po member sa Kultuliko. Bisag unsaon mo na lagi na may mong kultuliko kung makultuliko pa na ang may tabuan na makulto pud mo kay katokliko na lang. Igor rabi mo nang hulam namo. Ug tawag ka hulam hulman ang kultuliko. Sige. Sige. Basta sabot ha. Sabot ha, paminaway ta. Pag mo istorya ka, minaw ko. Pag mo istorya po ko, minaw po ka. Kaya kung dili ka maminaw, putong kita ka. Okay? Sige. Sige. Okay. Mangutanan ako. Pwede na. Tana. Sige. Okay. Kining na-address sa inyong katisismo na sinuwat ni Padre Luis de Amisquita. Sino ba? Sa page 82. Ang nakasulat dire, kung basahon na. Page 82. Sa pagbangon mo sa banig, ay agad kang manikluhod sa harap ng isang krus o isang mahal na larawan. Ang pangutanan ako, kini bang panikluhod at tubangan sa krus o mahal nga larawan? Unsa ba siya? Adoration o veneration? Okay. Kung cross ang giatubangan, relative adoration. Relative. Kung larawan, duha man na. Gani, larawan man na kanang cross. Duha man. Larawan man na. Mahal na larawan o cross. Pagkang Kristo lagi, kay cross man na kang Kristo, yun na. So, buti pasabot, kung si Kristo na, so, ang ato ang amo ang gihatag nga tawag anang himo sa pagtahod is relative adoration. Ngano man kay in relation sa gilarawanan nga mao si Ginoong Jesucristo. Sunod pangutana. Kung mao kining pagsimba ninyo sa krus o imahe ni Kristo usara kalatriana. Relative. Gani usara kalatriana. Relative latria. Butang gyud nag-adjective nga relative. Ngano man kay bawal sa amoa mohimo og pagsimba sa butang lang dili. Kung dili naghimo mig pagsimba in relation sa gilarawanan. Buot ipasabot based sa dokumento o deklarasyon sa Konsilyo sa Trento
Nga unsa man ang paghatag og pagsimba dili direkta dito sa larawan kung dili dito direkta sa gilarawanan. Next Okay. question. Okay. Kung mao kaning pagsimba sa krus o sa larawan ni Kristo, dili sama sa pagsimba kang Kristo nga latria. Dili wa ni mo nasabti ani ha pag-ingon og larawan og cross ang buti pasabot uban gyud nang duha. Dili na pwede nga dili mag-uban. Ngano man tungod kay kung naay cross unya way Kristo nya wa pa gyud nay inri tuloy biya tong gilansang dos Kalbaryo. Si Dimas, si Istas ug si Kristo. Mula sa amo ana gyud nay cross nya nay inri. Nya naa gyud nay tawo nga gilansang. But pasabot mo na ang larawan ni Kristo. So si Kristo ug ang cross connected na sila always. So buot ipasabot kung naghatag ni pagsimba, it is a relative adoration para sa cross nga naman tungod na ni Ginoong Jesucristo nagihatagan na mog absolute adoration. So mo gani, ang ako ang pangutana diha, simple ra kayo. Kining cross ni Kristo ug iyahang larawan relative latria man kahani ug mao dili sama sa latria para sa prototype ng Kristo. Okay, ni ay tubag nako. Simple lang pud kaayo ang ako ang gitawag og tubag. So, kanang paghatag namo og pagsimba sa gitawag og larawan dili pagsimba as absolute. Ngano man kay absolute man gito kang Kristo, dili gid na pwede nga dili absoluto. Unya relative mo ba to in relation ang buti pasabot ang pagsimba not directly sa larawan pero didto sa gilarawanan. So kanang cross og kanang tao mo gitawag og crucifix, cruci og fixus ang buot ipasabot ang cross nga naay taong gilansang refer na kang Kristo. So ang imong gitawag og pangutana ayaw ibulag ang cross og ang kining imahe ni Kristo uban gyud na. So di mo na pwede ibuwag. Mao gani. So kung mao kanang cross ni Kristo sa gihapon kang Kristo nga latria. Ang cross lagi og si Kristo. Sama. Ang Samang cross ba? latria. Kami no ba? Ang cross og si Kristo. Ang buot ipasabot ngano naghatag mig adoration dili tungod kay cross lang na, dili kung dili tungod na ni Kristo. Tungod ni Kristo, mo to relative gani. Relative ba? Pa yung relative, ang buti pasabot in relation. Kung mao kaning pagsimba ninyo sa cross o sa larawan, dili na siya veneration o dulya. Kuan lagi siya, tawag anang relative adoration lagi. Relative Mao gani, adoration. kanang relative adoration, dili na siya dulya. Okay. Ang pag-ingon manggod nga adoration manggod na ay mga libro sa simbahang Katolika nga nigamit og dulya, nigamit pud siya og tawag ining latria pero puro na relative. Either of the two pwedeng gamiton basta in relation kang Kristo. Pero dito sa mga santos, dili pwede kang mogamit og latria. Ito So, para kang Kristo. So, walay latria para sa tawo. Balikon lagi nako. Naalagi ang absolute latria lagi para dito na kang Kristo. Ang relative latria para na dito sa mga butang, larawan, makros, nga in relation, na ay relasyon dito kang Kristo. Okay. Sige. Kay ang inyong pagtuo, di ba, si Kristo, Diyos man. Matuod nga Diyos o matuod nga tao. So, tanan nga larawan sa Diyos, relative latria ang inyong ginapahinungod. Tanang larawan ni Kristo Jesus. According sa deklarasyon sa Konsilyo sa Trinto o Konsilyo sa Nicea o ang paghatag o pagpasabot ni St. Thomas Aquinas ang ihatag relative latria. Okay. Thank you. Absolute. Pero na ay ubang mga libro nga nigamit sila dulya. Pero ang tama gyud is based sa dokumento hatagan og relative latria kay si Kristo man larawan man ng Kristo. Sige. Kay matod nimo si Kristo Dios. Matuod nga Dios og matuod nga tao. Oo. Ayaw ko lang. Ang akong gitubag si Kristo matuod nga Dios og matuod nga tao. So dili dai sa nimo dawaton nga ingnon ako Dios si Kristo. Kung moingon ko Dios si Kristo para sa inyo ha,
Kulang dito. Dili kay para sa mua sumala sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Si Kristo Okay, matuod Katoliko nga man ka. Dios o matuod nga tao. Ayaw i-half-half. Dara. Okay. Matuod man ka nga Dios si O Kristo. matuod nga tao. Matuod nga tao. Kani. Good. Okay. Mao na inyong stand, di ba? Dili Okay. kay among stand mo anay amo ang pagtuo. Isa natural ka na ipagtuo mo na stand ninyo. Lahi diba? ang gud tawag anang Lahi stand ba rin ang pagtuo imuhang stand nimo? simpleng gibarugan. Amo ang pagtuo mo gid ang gitudlo sa simbahang Katolika gitugod ni Kristo. Mao gani imo gibarugan kay mo gitudlo sa inyo ha. Dili ang Nera. tanang gibarugan mo na gitudlo. Nay uban nga nagbarug bisag wala gitudlo. Ang nagbangi. Nera. Dili oy. Nera ako pangutana. Sige. Nera. Sige. Kay ang tanan mangkahang larawan sa matuod nga Dios si Kristo. Relative latria mangkaha ang inyong gipahinugon nga pagsimba. Kung mao, nagsimba po mo relative latria sa lalaki o babae. Okay, tubag, simple lang pod. Hinumduman nato si Kristo dili lang kay simple nga lalaki. Mo ba taon ingon ko, matuod nga Dios o matuod nga tao. So buot ipasabot kanang matuod nga Dios nga nahimong tao mo ni among gisimba, di ba? Naman na sa Biblia. San Mateo 28 uno og tawag anang 8:9, di ba? Gisimba siya. Gisimba ba tungod kay Diyos? Dili. Gisimba tungod kay matuod nga Dios. So ang ilang paghatag nga pagsimba kang Kristo absoluto. Dili to relative kay persona magyud to ni Ginoong Kristo. Pero dili man to sa larawan. So buti pasabot relative kay in relation to di gilarawanan. Mao gani. Dito na ta. Ang imuhang guntubagan niya tanang larawan sa Dios nga si Kristo. Di ba? Tanang larawan niya. Kay ang lalaki o babay, matod sa Genesis 1:27, larawan man sa Dios kung mao, nagsimba mo sa larawan sa Dios nga lalaki o babay nga relative latria. Misleading. Nganong Dili, misleading man? Katong sa Genesis chapter 1 verse 20-27, si Adan ug si Eva gihimo sa Dios dili man to mga Dios. Ang amo si Kristo matuod nga Dios o matuod nga tao. So buot ipasabot ang among pagsimba latria gyud, direkta absoluto ngadto sa persona. Relatibo dito sa iyahang mga larawan. So ano nang nakaingon man og misleading kay kanang Genesis chapter 1 verse 26-27 imong gipariha sa kang Kristo, dili biya na mao. Dili, larawan mangkaha. Larawan mangkaha ang imong gitubag kaniya, di ba tanang larawan. Unya ang lalaki ug babay, ug babasa pa nato sa unang Korinto 11:7, ang lalaki larawan o dagway sa Dios. Kung mao, nagsimba mo sa lalaki ug babay nga larawan sa Dios relative latria. Non sequitur. It does not follow. Ngano man? Kaya ang ato ang issue is dili general nga pagkatao lalaki o babae. Ang ato ang issue is particular, it refers only to Christ. So buot ipasabot kung magisgot ka atong tao nga dili si Kristo o butbot na misleading gani ako ang giingon. Ang atong gisgutan si Kristo og ang iyang larawan. So kadtong matuod nga Dios nga nahimong tao nga mao si Ginoong Kristo tagaan og absolute latria. Kadtong gitawag og iyang mga larawan tagaan og relative latria. So ayaw na di nimo na ma-apply nang sa 1 Korinto ug sa Genesis ngano man kay dili man na mga Dios. Okay. Next question. Kung ang lalaki o babay dili larawan ni Kristo, ang lalaki o babay dili larawan ni Kristo. Ayaw i-vice versa. Si Kristo na ay larawan. Ang atong gisgutan na larawan refer sa butang. Kanang giingon nimo nga lalaki o babae larawan sa Dios ang buti pasabot kasamahan. Naghihimo babuhi. Dili nang yung kakiparihan nimo larawan sa kun ang giingon di lagi tanang kiling-kiling ice cream. Next question. Okay. Ingon ka kasamahan kanang larawan nga lalaki kay larawan sa Dios, kasamahan ra siya. Kasamahan. Ingon ka, di ba? Ingon ka. Kanang Greek nga icon, kasamahan ra ba o larawan? Ang translation. Nia. Kanang giingon nga icon sa gitawag og Grego na ay daghang meaning. Number 1 is kanang representation.
pagrepresentar. Pero kanang giingon din na sa gitawag og Genesis, dili man na tawag ng simpleng ikon, nga naman kay living ikon na. Buot ipasabot, buhi. Ana ba? Buhi ba? Tao gyud ba? Ana. Persona gyud Okay. ba kumbaga? Okay, okay. Na ay Okay. lawas, na apoy kalag. Kanang giingon nga ikon or iconos sa Griego, nagrefer pud na sa laing bahin nga kahulugan, nagrefer pud na sa butang nga nagrepresentar sa butang o sa persona. Next question. Okay, kung mao nagsimba mo latria sa butang nga dili buhi. Kanang butang nga krus og larawan. Tubag. Relative lagi. In relation. Ha? Di ba? Mo ba na ginabalik-balik na ko always, di ba? Kung tawag anang nasabtan ko nimo, gibalik-balik na ko na always gikot, gani na ko ng Council of Trent Session 25D Invocationes Sanctorum, nag-ingon, that the honor which is given to them is referred to the objects, atong prototype which they represent, so that through the images which we kiss and before which we uncover our heads and kneel, we adore Christ and venerate the saints whose likeness they are. So ang buti pasabot, kining maong adoration nga amo ang gihatag dito na direkta kang Kristo o sa mga persona sa mga persona katong veneration dito sa mga santos, dili na dito sa larawan. Pero nganong naaman namin paghatag og relative kaning adoration sa larawan ni Kristo kay in relation sa gilarawanan nga mao si Kristo. Next question. Okay, next question. Kung mao, dakong sayop ang tubag mo ganiha nga minging kag tanang larawan sa Dios nga si Kristo inyong gisimba kay kadto ang living thing nga larawan dili man ninyo simbahon sama ni anang lalaki o babae. Dakong sayop na ito. Non sequitur lagi na, it does not follow. Naghimo kag wrong conclusion. Ang imong giingon nga larawan sa lalaki babay larawan sa Dios dili man as parehas pagkalarawang Kristo. Ngano man bugtong anak sa Dios man to, bugtong anak nga Dios man to. So di mo pwede iparehas tong tao nga larawan sa Dios og kining bugtong anak nga Dios nga naay larawan. So mali na ingon ana nga klase nga panabot kay di na mo gitudlo sa Biblia o gitudlo sa pagtuong Katolika. Di na mao. Okay, So, okay. kanang imong mali, ikaw ang mali. Ngano man tungod kay naghatag og konklusyon nga dili mao ang imong major ug ang imong minor premise. Mix ba ang imuhang gihimo? Sakto kay Next. ang imo mangingon gud tanan, ya generalize man to. Dili. Ya sambra man di Kristo ay. gani. Ang imo, Larawan ganing Kristo, di ba? dapat Ingon, unta ang tubag nimo ganiha dili tanan, sam lang, sam. dili, larawan Not all. laging Kristo, tanang larawan Kristo. Ako mao kanang lalaki ug babae dili na larawan ni Kristo. Dili. Sige nang sa Dili. Kristo, dili lagi. Ang kanang giingon din na sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27, mao na ang kreasyon. Kanang iyahang gi-create dili na mga Dios. Si Ginoong Jesucristo matuod nga Dios, matuod nga tao. Nya naa man sa larawan katong iyang larawan dili to living. Kung dili thing to siya nga nagrepresent sa gilarawanan nga mao si Kristo. O mao gani. Diba? Kay ang ingon ka kaning gilarawan sa Dios diha sa 1:27 sa inis dili mangkaha na siya mga Dios. Sa ato pa kana di ay ting nga larawan ni Kristo kanang ting diha kanang yung kag representing ting sa niagi Dios day na. Dili lagi na lagi. Mo ta kong giingon nga ang adoration wala gidirekta sa thing kay wala na mo na gidala or giilang as a thing lang kung dili in relation sa nag-iyang girepresentahan. Kung ang amo ang pagsimba direkta sa larawan sama sa inyohang gitawag og panabot aw ang mahitabo nakasala mi sa Exodo 20. Kung dito mi sa tawag ang mo ba giingon hiko na ni Saint Thomas Aquinas, ang paggamit sa larawan isip usa ka butang lang ug ang paghimo pag-ila ni anang maong larawan isip usa lang ka butang dili na mao mo pagtuo. Gigamit na mo ang larawan tungod sa gilarawanan. So ang amo ang pagsimba direkta absoluto dito kang Kristo dili sa larawan. Pero nganong amo aman ang gitagaan og relative latria tungod sa iyahang girepresentahan nga mao si Kristo. Next question. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.